Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Kung mauna nga may makuha pang kabilin sa iyang amahan si Danny. Oy, day, tunga taana day. Kay kung wa pa mamatay ang imong amahan tungod nimo, hayahay unta ko karon. Busa angay lang nga kung unsa may naani mo, naausab ko. Pangitaon ti kapag usab, Danny. Ha! Dili ko musugot nga magmalipayon ka. Samtang miserable ko. Manabla ko. Tablahon ta ka. Dad, nag-inom ka? Dili ka ba mo report sa opisina? Wa ko ganay. Igo na ka ng imong pag-inom, Dad. I'm hurting, James. Can't you see? Si Danny ang nakahatag na kong kalipay. Nga sa dugay panahon, wa na ko matilaw. I want Danny back. Dad, kinahanglan namong dawaton na dili mo angay sa usag-usa. Taas na kayo ang gintang sa iyong pangidaron. O sa imong gibuhat niya. Nagtuo ka ba nga mudawat pa siya nimo? Nalipay na si Danny nga nakabuhi gikan nimo, Daddy. Nakabuhi? Kisa'y nag-ingon nga nakabuhi na siya ko. Itugutan ko lang siya nga bubiya dinhi sa akong panimay apan dili sa akong kinabuhi. May kwarta ka, Daddy. Daghan pang babae ang magukod nimo. Or you can just rent a hook nga mahimong mo satisfy sa imong gusto. But not Danny. Pero siya ang akong gusto. I love her. Wa siya mahigugman nimo, Daddy. Napugos lang siya sa pagpagkikiuban nimo. Mga Dad, wake up. I am awake. I am totally awake. I have never been so sure sa gusto ko sa akong kinabuhi, sa gusto ko sa kababay. Not until now. Si Danny. Siya ang gusto kong makauban for the rest of my existence. Imposible. I will make impossible possible. Dad, dawatan na lang gud nga dili mahimong kamo ni Danny. Kaya kung wa man nimo makita, pues, dili mo bagay, Daddy. O si kinsa may bagay niya? Ha? Si Oliver? Ikaw? Oh, Daddy. I wasn't born yesterday, James. Nasayod ko nga managsama mong managsoon nga nakagusto sa babae nga buot kong pakaslan. I know Danny is hot, but for God's sake, nalaway-lawayan ko na siya. Gusto pa yapon ninyo siyang ilogon gikan sa akong baba. I'm sorry, Daddy. All my life, I was a good son to you. Gituman ang tanan nimong gusto. I always say yes to all your demands. Pero Daddy, even before ka pa niabot sa kinabuhi ni Danny, there was us already. I was her best friend. Ug mahal na ko siya. Mahal ka ba niya? We were getting there. Getting? Paingon pa. Pero wag yun mo abot. Kay best friend ka lang. Daddy. You were nothing but a best friend to her, James. So shut your mouth. Ha? Ug ayaw kog diktari sa angayan akong buhaton. Mas laom ang nahimo na namong koneksyon. We were intimate
samtang kamo kutob ra sa agbay ug kupot sa kamot kay suod ka lang nga higala. Pasaylo ako, Daddy. Pero ni hingayon na, supakon tra ka. I also want to make myself happy. Ug si Danny ang makapalipay nako. I'm sorry, Dad. Pero gikalipay nako ang pagbiya ni Danny sa imong kinabuhi. Oh, damn it! James! James! Buset! Nadumang kinahanglan man nga mag-ilog ta sa usalang kababahay. Buset! Sir? Sir, gusto ka kape, sir? Ha? Padungag sa kulba, sir ba? Outro ka pa? Pawa sa kawatubangan, uli! Pawa! Sige, sir. Wala na makakaisugo, sir. Mubiya na ako. No, balik! Balik din Balik, doon Wala kong ko pabalikon, bud. Siya lang maging, sir. Mubiya ko o mustay ko ni mo? Nasayod ka ba? Kung asa na karon si Danny mo puyo? May sulti ba siya ni mo? Murag sa ako na hinumduman, sir. Wala man siya makahiksgot atong nagasulti mo din, sir. Wala sabday ka niya sulti, Mahutana ba ko? Kung nasayod pa ko? Aw. Stupid! Uday na. Out! Ah. Out! Sige, sir. Sa kusina, sa ako. Stupid! Love! Soft as an easy chair. Stupid! Love! Fresh as the morning air. Stupid! Shut up! Buisit! How could I be so reckless? Ugwa ko siya mapangutana kung asa ko siya mahimong duaon. Stupid! Stupid me! Sige. Kaligo ka mo mga tanom ha, kay init baya kayo. May balo akong giuhaw ka mo. Kana. Inom ka mong maayo ha. Ay, igo na, kay malumos unya ka mo. Ay, musod ako og balik. Og ba na sa ta magkita mga plans ha? Uya lang. Hala, ang sakyanan man kito ni Dong Oliver. Ablihan ako ang gate. Maayo kay nauli na kito siya gikan sa ospital. Kita ba nga kag-ablis na ha? Sir! Dali. Hinay lang sa pagawas. Thank you. Uy! Nagadala lagi kag pasyente diri, sir. What? Ay, sorry. Lang, mahimo bang kuhaon nimo ang iyang bag sa luyo ug dada palihog sa taas? Ato sa guest room lang. Ani ni siya mo pundo, sir? Yes. Do you have any problem with that? No? Wala man. Wala, no? Nawala si Carmen din, he. Napuli na sa kitong tigre. Hala. Patay. Kumusta ang pagpuyo na mo ining balaya nga anhin na po ni siya? Kadaghan bagbag ining babayana. Uy, mga bugat ra pa kayo. Hinay sa pagbutang kay mahal pa na nimo. Oh, Those are Louis Vuittons. maayo ka man lagi kaayo manulti, ma'am. Luya man kay kakaganina. Lagsik man lagi kag kalitron. And so, Wala man, ma'am. Hibulong lang. ipahilo na onya na nga ako mga gamit sa locker, ha? Arrange it properly by color and style. Okay. Sige, ma'am. So, sige na. Tanaw pa man ka na ako. Sugdi na. Abi ba na kukunya pa? Now, gid ni, ma'am? Sopa ka? Bagulbol ka? O, sige. Kay sultihan ako si Tito Jaime. Sharon! For your information, dili gid ko kanahag katabang yaya. That is why sa mansion, we don't have tigo nga katabang kay mga yaya na bungol pa. No! Sharon? Dili taong ko bungol, mamay! Ibutang na lang niya palihog ang akong baga sa kilid. Hinahilang palihog, ha?
Oh, hi, Oliver. Da pa man? Kalit malagabuutan? Ay. Okay na ka din eh? Truth? Yes. May problema ba? Ang tinuod, sa mansyon, Daddy is always monitoring me. May mga katabang nga kanon mag-monitor na ako samtang matog. Kay madlok siya nga, dili na niya ko makamata. Aw, patay? What? Kuya, wag good any mong sitwasyon, ma'am. Oh, yeah. And so, may mo pa nga. Ato na lang ko upan sa imong kwarto. Oh. I will be much safer there. Unsa? Please. Ganahan ka, ma'am? Ako na lang may monitor ni mo. Ako yung monitor ni mo, sige, kadlahon. Okay ra gila na ako. What? No. I-monitor tanga ka every now and then. That's gonna be a hassle. Mas may nang ato na lang ko sa imong lawak. And anyway, kung dili ka ganahan nga makiktupan ako sa pagkita, okay naman nga magputang tag extra bed sa ubos, dili pa? Okay ra ko. Unsa? No. Di na mahimo. It's okay. Promise. I just want to be close to you. Kining ma'am, ako na lamang. Ako na lang, mag-extra bed din sa ibuhag kwarto aron may makabantay ni mo nga. Unsa? No. Dili ko kinakatabang uban sa kong kwarto. Pilian sa nito. Sige, bahala ka. Basta kani offer na ko ha. Pero Angel, dili mayo nga mag-uban ta sa kalawak. Dili pa ta kasado. Maugod! Ngano ba sab nga? Milahos ka man lang din ma'am, oy. Kung maumanday na ang imong sitwasyon, sayo pa man, ma'am. Pwede na ka mo pauling balik sa inyo. What? And who do you think you are? Aron diktaran ko sa ngayon akong buhaton, ha? Angel? Hala. Naunsa man na siya? Sir, kaatakiho na sab na siya, sir. Hala. I'm okay. Kugus lang ko paingon sa kama. Buot itoy. Dali. Hala no. Nagpaal sa tuwad. Ayay. Murag may natimahuan ko da. Murag magdili tinuod ang iyahang giingon nga aduna siya sakit. Murag magpasakit-sakit raman ni siya. O dili tinuod nga may sakit. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!